Okay, mayong mudto no usab ka natong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sa napunta mga higala, dini nga atong tulumanon sa kahanginan CNA Catechesis on Air og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akam. So kadali mga higala ha. Mag-ilis na taong istula kay nakakuan ko nagkakuan ra ko kini kuan man taron ka ng St. James ug St. Philip. Okay, no. Kadali-dali kog mga higala og ilis og istula kay fiesta man karon ni Santiago Minor og ni San Felipe, no? Sila man ang atong patron karon. No, ato ning i-discuss karong taon-taon, no? So kumusta naman mga higala Luzon, Visayas ug Mindanao? Maayong mudto no usab kaninyo. Ato po dahil nga timbayaon og mayong mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Padre Ramaata, diri sa Sibulan, ang atong station manager po dito sa Actin Basay, si Brother Elmer Lugatiman. Kumusta na po ang ato ang mga nagsunod ka nato sa ato ang mga Facebook page o sa mga uban pa nga mga media platforms. So kumusta na no? Pista karon ni Santiago Minor o ni Saint Philip, no? Bino ato na karong i-discuss. Sa pagdili pa, padayon lang gihapon kita no sa atong pagtimbaya og mayong kining mudto ka natong tanan. No? Kami taon diri sa kuan kay Flores de Mayo malagi karon. Nihit kayong bulak mahigala pero padayon nagyud kita sa ato ang paghalad og mga bulak. Ang ako giingan ako mga sakop ug wala gyud bulak, rosaryo na lamang gyud ani kay Flores de Mayo man ron. Unya muhalad man gitag malabas nga mga bulak sa atong mahal nga birhen. Yung saon man yung man gyud bulak kay daginuton po kayong tubig, hinay po kayong gripo. Nya init po kaayo so wala man mangwan lang gid mahal nga birhen mangayo lang gitag pasaylo nga dili kay judaghang bulak atong ikahalad o niya ang uban ipaagi na lang nato glosaryo saon maginato nga lisod man gyud kay panahon nas bulak, no? Pero do na ragi bulak halad na gitag bulak ha di pud mahimo nga wala na lay bulak na ragi bulak pero kung wala gyud mangayo na lang tag pasaylo sa mahal nga birhen nga saon magini Mama Mary nga wa naman dito ay bulak ani tungod kay El Nino man naglisod ganit tag tubig na kay pagkatilisuda kay tubig. Pero padayon gihapon mahigala no atong saulugon ang Flores de Mayo ha. Dili kita maingon nga unya na lang ta magsaulog pa der sa Flores de Julio. Ayaw no Flores de Mayo kay matud pa ni ni Father Romulo Reyes matud pa niya nga kining Flores de Mayo is Flores de Mayo, dili Flores de Julio. Ayan. Nalano, bisan sa kalisod panahon karon mga higala, halad na gyud gihap niya. Wala mga bata kay dunay pipila ka mga bata kay saom na naning init kayo nya maikog pud lamang ta sa ato ang mga bata o mga ginikanan nga ato yung lugson og patungan ng atong mga bata. Hinuon mga taga-dugo lang pwede ra. Pero katong mga lagyo mga kabaranggayan nga mulakaw pa intawg layo ni mga bata para mo kuan sa Flores de Mayo. Dili na lamang usa no mananghid lagutas mahal nga birhen ani kay saon man gyud nato nga naamang gitaros kuan krisis kabahin sa kainit sa adlaw no ano may mudto na kanaton tanan ang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas sabi no ari ta mahigala sa ato ang Saints of the Day bino ang atong santo karong adlaw mahigala duhani Mayo 3 si San Felipe ug si Santiago Mayor, no? Kini si Santiago Mayor mahigala, gamay ra gyud kaayo in taon ug mga istorya kabahin ini niya, no? Kay ug sa ato pa na dili kay na siya bitaw ba expose, no? Pero one thing nga atong ato gyud nga una nga mas kuang gyud siya pud swerte pud kay ni siya nya angay pud natong tagaan og pagtahod tungod kay usabe ni siya sa mga apostoles nga si Kristo mismo mao gyud nag-recruit. No, muna nga karong adlaw mahigala ato nga gihinumduman si Santiago Minor. Dili na siya katong Santiago nga katong kuan ha kanang patron sa tanhay dili na kuan man na Saint James the Greater man na. Kining atong gihinumduman karon si Saint James the Lesser, no? Niya kauban usab sa atong gipahinumduman karon atong gipasidunggan karon mao si San Felipe, no? Atong hinumduman kaya nga atong nasod Pilipinas gikutlo sa ngalan nga Felipe.
No muna nga gitawag kitag Filipinas, no. Pero ang istorya ana mao nga nahimong Pilipinas ang ato ang atong nasod tungod lagi kay ang usa sa mga hari sa Espanya sa panahon nga kita nadiskubrihan ni Magellan, ang pangalan si Felipe, Manharing Felipe. So muna nga aron pod na tribute pod sa hari nga mao'y nag-finance sa iyahang biyahe paingon diri sa layo nga sidlakan, Far East, mao nga ang iyang usa sa mga nadiskubrihan nga yuta ni Magellan ginganlan giniyag Filipinas. Ayan, no? Filipinas. Ano, nahala, no? Padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon. Wala lang usa kay ta karon si BCP News ang higala ha kay medyo gyud ulo api kita gamay, no? Wala pud usa siguro ta karon joke kay pagkadaghana magkaayo lagi mahigala nga kining wala lang usa kita karon joke mga higala ha kay na baling apikiha gyud ako mga higala daghang kog mga gika batud palagi gikabisihan. Ano, ari na lang tadikta mga higala sa ato ang Catechism. No? Catechism na ta. Okay, una ang atong topic karon, our topic of today is about sa may atong topic karon, dira. Ang atong topic karon is Father. Dira, kita na nako may gala. Father, suman. Kini bang civilly married nga mga magtiayon nganong kinahanglan pa mangyud sila kasdon og usab sa simbahan? Manay atong kaano na atong premise manay atong i-discuss ngano mangyud nga ato man nga kining hangyoon or atong awhagon nga magpakasal gyud sa simbahan. Unang una, no, kining ang nakasal sa sibil, mayor o huwis, no, kun ang nakasal sa sibil, sa mayor ba, sa sibil ba, kaya nakasal sa mayor o sa huwis, unya gusto silang magpakasal sa katolikong simbahan, ang ilahang kasal, gitawag na to convalidation wedding. Convalidation wedding. Itong balikon ha, kung pananglitan doon ay magtiayon nga gustong magpakasal og simbahan, kay sibil lang sila, no, dili sila kaslo ng usog. Valid man itong ilahang kasal. Pero, i-validate lang muna gitawag na to sa in English og convalidation wedding. No? C-O-N-V-A-L-I-D-A-T-I-O-N. Co-validation wedding. A consolidation wedding is a Catholic ceremony that validates a civil marriage that was not performed in accordance with Catholic Church law. No, muna yung gitawag na to convalidated wedding is a Catholic ceremony that validates a civil marriage that was not performed in accordance with the Catholic Church laws. No? So, sa ako na ginaingon kung pananglitan, gusto silang magpakasal na sa simbahan, no? Doon na yung mga requirements nga siguruhon good, basic gina siya. Both parties are Catholics. Or kung dili man gani Catholics, dili man gani Katoliko, mo convert yun sila sa Katoliko. Okay, mo na, convalidation marriage, both parties are Catholics. So kung pananglitan ang usa sa Protestante, kinahanglan gyud nga magkuan gyud sila. Ang bana ba o asawa, Protestante, mo convert yun sila sa Catholicism. Pabunyag ba? And then, kinahanglan nga silang duha, puros yun ulit tao o dalaga. O palo po, pero single na, no? Single na, wala na ikabilinggan. And number 3, kinahanglan nga walay impediment sa ilahang kasal. No? Panalitan underage, no? Walay dili kanang dolay tawag na tong psychological imbalance ingon ana, no? Unya ang ceremony sa convalidation wedding typically similar gyud to a traditional Catholic wedding ceremony. Ayan, no? So muna siya convalidation wedding. The question is, kinahanglan ba gyud nga
mo undergo og convalidation wedding ang nakasal na sa sibil? Ang tubag niya, yes. Aron ang ilang kasal mamahimong usa ka sakramento. That's the answer, no? Aron ang ilahang kasal human nga na-validate na ang ilahang kasal sa convalidation wedding, mamahimo ng usa ka sakramento. No? Kaya kung atong tanawon unsa man kining sacrament? A sacrament is an outward sign instituted by Christ to give grace. No? So kinahanglan gyud nga ang kasal sa sibil dili pa man na siya sakramento. Muna nga kinahanglan gyud og convalidation wedding. Aron nga ang ilahang kasal sa sibil mamahimo ng sakramento. Buti pasabot, mamahimong timaan nga gitukod ni Kristo nga maghatag og grasya. No, sa ato pa, kung sakramento na ang ilahang kasal kay nakasal na sa simbahan, makadawat na sila og dugang pang mga grasya. Pangutana, Pader, unsa man kining grasya? Grace is the spontaneous unmerited gift of the divine favor in the salvation of sinners and the divine influence operating in individuals for regeneration and sanctification. Sa ato pa, kung mamahimo ng grasya, kung mamahimo na nga sakramento ang ilang kasal, nga dili pa sakramento tungod kay huwis ra o mayor ang nagkasal, unya bakuan na sila, ma-validated na ang ilahang kasal, makadawat na sila og mga grasya. Unsa ganito ning grasya? Grace is the spontaneous, unmerited gift of the divine favor. No, sa ato pa mismo, kini daing grasya, wala ni ingon nga kuan kana bitang tungod kay gwapo ka, tungod kay gwapa ka. Kana bang hindi ka karapat dapat unta nga makadawat ni ana. Pero tungod ka nakadawat ka sa sakramento, makadawat ka sa kanang gitawag natong divine favor, no? Kanang pabor nga gikan sa Dios aron mapasaylo, aron maluwas ang mga makasasala ug ang matud pa ang grasya sa Dios, ang kanang gitawag natong influensya nga ang influensya nga balaan sa Dios mo-operate na diha sa imong kinabuhi ug mao kini magbag-o sa imong pagkatao ug mamahimo kang balaan, no? Pagbag-o sa kinabuhi ug maghimo kanimong balaan. Muna, no? Sa atong baligon ha, the question, Padre, ngano man gyud nga kinahanglan pa man gyud nga kaslon pag-usab sa simbahan ang mga civil marriage na kanang nakasal sa huwis o sa mayor? Ay kanang ilang kasal dili pa maguna sakramento. Okay, dili man sakramento, walay grasya nga madawat. Kay bugtong ang sakramento lamang maoy makahatag og grasya. Kay matud pa diri, no? A sacrament is an outward sign instituted by Christ to give grace. Ato pa, wala gyud grasya ang imong madawat gikan sa Dios. Siguro doon na siguro yung grasya nga gikas tao ra, pero dili gyud grasya nga gikan sa Dios. Unya, kung sa ganito ning grasya nga madawat sa tao, mao kini ang pabor nga gihatag sa Dios aron maluwas ang imuhang kalag ug mahimo kang matud pa ang imuhang kinabuhi mahisama na aron ang imong kinabuhi mamahimong balaan ug matud pa mausob ang imong pagkatao. Aron ang kinabuhi nimo mabalaan ug mausob ka, ma-converted ka. No? Kung atong basahon sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 4, angayng pasidunggan ang tanan. Ang tanan nga angayng pasidunggan sa tanan ang kaminyoon. Kinahanglan nga dili magmaluibon ang bana ug asawa kay hukman sa Dios kadtong makihalawason ug ang manapaw. Sa ato pa kanang makihilawason, no? Posible nga mao kanay sala nga mabuhat sa usa ka magtiayon nga wala makasal sa simbahan. Ang ilahang kasal dili usa ka sakramento. Kay nganuman ang kaminyoon nga dili gani usa ka sakramento, wala kini maghatag og katungod sa lalaki ug babae nga magbuhat sa buluhaton nga iya lamang sa mga minyo. Kay kung sila musupak niini sama ra nga mahilawasyon siya og mananapaw ug patud pa ni Kristo silutan gyud sila niini. Mabitaw na mahigala nga
Kana bitang walay mga kasal sa simbahan, dili gyud pwedeng mga lawat kay naa man ka sa state of sin, wala man ka sa state of grace. Klaro ba? So the question, nganong kinahanglan pa man yung kaslon pag-usob sa pari ang kasal na sa simbahan? Kaya doon na bayay kanang mga kan ba musupak ana mingon ni mga bana nga na nakasal na sila sa huwis, kapila man dayta kaslon. Ang tubag niya na kausara. No, ang kasal nga giilag yung nga atong giingon kanang kasal sa simbahan. Sa ato pa kung wala pa ka makasal sa simbahan, sama ra wala ka makasal. So pangutana, kapila man dita kaslon, no? Kausara pero wala pa ka makasal. Kanang kasal sa huwis ug sa mayor, kasal ra na sa yuta. So wala na siya bili matubangan sa Dios nganuman tungod kay dili pa man kana sakramento. Dili pa man kana outward sign instituted by Christ to give grace. Pero kung makasal na ka, nakasal na gyud. So pangutana, mga kuang kapila man gyud ta kaslon di ay ang tubag ni ana kausara kanang kasal sa simbahan. Buti pa sabot nga kanang imuhang kasal sa huwis ug sa mayor atubangan sa Dios dili gyud na siya tinuod, dili gyud na siya gi-accept nga kasal. No, klaro ba? So dayo kalimot ha. Ang tumong yun ni Kristo nga yang gitukod ang kining gitawag nato og sakramento sa kaminyoon aron nga mahatag niya ang grasya ug panalangin alang sa magmantiayon. Ana no? So pangutana, angay ba gyud o angay gyud? Ngano man aron ang inyong kasal, civil marriage mamahimong usak sakramento. Ug pinaagi ni ana o mahimo na sakramento, makadawat na kamo og dugang mga grasya nga mao'y makapasaylo sa inyong mga sala, nga mao'y mag-usob sa imong kinabuhi ug mamahimo kaninyong balaan. Klaro? Dinay na lang ako. Wala lang ako sa kita joke mga higala. Kapag bisihan ako, kining kabisi na ako, pastilan, dili, gid na ito maalagat. Pero, sa gihapon, ako lang gihapon kininyong ubos ng alagad ha. Ato din kumustahon si Yuyong. Yuyong day, sige din gaminaw na ako, Yuyong mapili ba? Ito nga naman po Yuyong nga usa na itong higala, kining si announcer, si Julius mo din sa pangalan ni Bataas, Yuyong. Naminaw mong gyapon si Yuyong, pero ang matod ba ang resulta na ako nga naminaw gyud siya si Yuyong unya giingna niya si Luz nga papaminahon. Abi no, ubay-ubay gyud mga higala nga naminaw nato og salamat kayo ha sa inyong pagsuporta. Unya katong mga walay kasal ha. Kami diri sa Ayungon, mga salmig libre basta kana mga indigents. No, kana bitaw og sa ato pa na mga dili maka-afford bitaw og pakasal sa kining simbahan o nya di pod maka-afford og kana bitang bayad sa munisipyo. Ato nang gilibre pero mangita na ta og mga sponsor nga mao'y mobayad sa ilahang kasal kanang bayad sa simbahan wala ray bayad. Wala ra kinahanglan sponsor. Unya kanang kasal sa huwis kanang bitong lisensya gikan sa munisipyo pangitaan na nato mga sponsors kana ra man po mo sponsor. Unya kabahin pod sa kining Buda pangitaan na po natong Buda kanang sponsor gihapon. Una no, mina na mi diri sa Ayungon. No? Ang hinaot po ko nga ubang mga lugar iyon po dana no kay labi na gayud karon nga hilabihang lisudang panahon. Doon na mga tao nga di gyud maka-afford og laing mga dalastuhan kay ang ilang giuna karon maog yun ang kalanon sa matag adlaw. Klaro pero kami diri sa Ayungon mangita na tag sponsor na may daghang mga manggihatagon po namo diri nga maupod in tawo mga baga sa mga dalastuhan aron lang gyud makasal ang atong mga kaigsuonan nga dili maka-afford og kasal sa simbahan. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.